piliin ang singgaling na malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Ang saklaw ng inyong Infinite Radio Stations nationwide. Sa Mindanao. Simula sa ating flagship station, DXSJ 93.3 Infinite Radio, Surigao City. DXAC 88.1 Infinite Radio Aurora, Zamboanga del Sur. DXBF 98.1 Infinite Radio Dipolog City, Zamboanga del Norte. DXRG 96.7 Infinite Radio General Santos City, South Cotabato. DXIP 94.3 Infinite Radio Ipil, Zamboanga, Sibugay. DXOD 96.1 Infinite Radio Mawab, Compostela Valley. DXOJ 100.1 Infinite Radio Agusan del Sur. DXVC 91.3 Infinite Radio Valencia City Bukidnon. DXOW 90.1 Infinite Radio Tandag Surigao del Sur. At sa Visayas, DYIB 92.1 Infinite Radio Kalbayo Samar. At 92.9 Infinite Radio Hagna Bohol. And joining us soon, Infinite Radio Bantayan Island Cebu, Infinite Radio Butuan City, Infinite Radio Kidapawan Sarangani, Infinite Radio Ligao City Albay, Infinite Radio Tacloban City, at Infinite Radio Tubod Lango del Norte. Kami ang inyong mga himpilan ng St. Jude Thaddeus Institute of Technology o SJTIT. At ito ang Infinite Radio. Infinite Radio. Your Info Music Radio. Info Music Radio. Special to me, and I can't help but stay.
SJFM. Surigao's first member, KBP. Ratsada Palita. Ihatod ka ninyo ang mga nag-unang kasayuran na ngayon nga atong masayran. Balita o impormasyon gikan sa lokal, regional, nasyonal, international, sports, showbiz o paniid sa panahon. Inyong madungog, dinhilang sa tulumanon. Ratsada Palita, Palita. Mga kaigsonan, kumusta ang kamugtanan? Maayong adlaw nga Lunes. Diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, mga kaigsonan, karon mao ang adlaw ng Surigao del Norte nga atong gisayolog ikasinto 22 na ka mga katuigan, Mars Mayo 15, tuig 2023. Welcome kamo dinhi sa antong panag-uban sa Ratsada Balita. Nang hinaot kami mga kaigsoonan nga untana kitang tanan, anaa karon sa mga maayong pagkabutang niining mga higayuna. Si Jerbic Abusiho sa control, may akong kauban. Mga kaigsoonan, kinisikagawad Lito Gebertas. Muhatod kami kaninyo sa mga detalye sa atong mga balita. Dinhi sa atong kaugalingong tugkaran, gikan sa Metro Manila o ubang bahin sa atong nasod. Mga kaigsoonan, ania ang ulohan sa atong mga balita. Dinhi sa atong kaugalingong tugkaran, mga kaigsoonan, usa kataw ang gidunggab gumikan lamang sa panagbangi sa pagkonsumo sa tubig. Laing usbaw sa presyuhan sa gasolina, usbaw sa presyuhan sa krudo o kerosene, ipatuman mga kaigsoonan ang fuel price increase o mga adlaw. Samtang at ang iusab ninyo ang sunod-sunod nga mga dagkong kalihukan nga gipasiugdahan karon sa lalawigan sa Surigao del Norte sa pagpangulo ni Governor Robert Lyndon Barber. Ang final mga kaigsoonan nga inkwentro pa sa natad sa basketball competition karong gabi og ang konsyerto usab nga mahitabo mga kaigsoonan karong gabi og ang exhibition game sa basketball nga mahitabo sa sunod nga adlaw kini subay gihapon sa kasaulogan sa adlaw nan Surigao. Samtang sa bigas nga bahin at ang iusab ninyo mga kaigsoonan, may kalabutan kini sa mga programa nga gihan ay pinaagi sa buhatan sa Vice Presidente mga higala sa kinatibok ang nasod nga Pilipinon. Samtang ang City Tourism and Cultural Affairs may programa mga kaigsoonan nga gipalambo ang gibansagang Kagana Surigao, Tsana, Karina, Suroy ta sa Surigao. Maugad to mga kaigsoonan ang uluhan sa atong mga balita. Adia ang kumpletong mga detalye. Kinabahin sa mga balita nga inyong nabati, hatod kini kanato o mabati. Hatod kini kanato ni City Councilor Joel Jojo Tinyo. Si City Councilor Joel Jojo Tinyo, ang chairman sa Committee on Cooperative sa Sangguniang Panlunsod, nagpakabana alang sa kalambuan sa panginabuhian sa mga Surigaonon. Kini pinaagi sa pag-ila sa tanang kooperatiba ug paghatag og importansya kanila aron mapadayon nga hapsay ang pagpadagan sa tanang kooperatiba nga ania sa dakbayan. City Councilor Joel Jojo Tinyo.
Padayon kita sa antong mga balita, mga kaigsonan, antong aninaon, ang lakat mga higala sa panahon, nugikan sa pag-asa, aron mamahimong hatagan o magkakuha o giya ang antong mga kaigsonan sa ilang mga kalihukan karong adlaw, no? Suwaya nato nga madala sa kahanginan si Engineer Francis Imurlan. Good morning diha kanimo, Engineer. Sakong tanang sunod lawam, ayo 15/23, antak na alas 6:17 sa buntag. Ang frontal system makaapekto kini sa extreme northern Luzon o ang southwesterly surface wind flow makaapekto sa kini sa kasatan bahin sa northern o central Luzon. Samtang ang probinsya ng Surigao del Norte, Siargao Island o Binagat Island makasinati sa panalagsang pagdagom at tuna sa mapanganurong na kalangitan, inubanan sa pagpatapatak na pag-ulan o pagpanalugdog tungod kini sa localized thunderstorm. Hinay nga to sa kasarangan ng hangin ang magagikan sa habagatan kasadpan nga to na sa habagatan direksyon o ang kadagatan kini hapsay nga to sa kasarangan ang pagbalod. Ang sukod sa temperatura din sa atong dakbayan, gikan sa 26 nga to na sa 33 ang taas sentigrado. Ang high tide karong buntag sa alas 9:51 nga adunay sukod na 0.5 meter o ang ikaduhang high tide karong gabi sa alas 6:49 nga adunay sukod na 0.8 meter. Ang low tide kaganihang kadlawon sa alauna 59 nga adunay sukod nga 0 o ang ikaduhang low tide karong udto sa alas 12:02 nga adunay sukod nga 0.5 meter. Ang adlaw ning subang kaganihang buntag sa alas 5:17 ug musalop karong hapon sa alas 5:51. Mao katong latest update sa lakas sa panahon karong lawas gikan sa pag-asa sa Surigao kini si Francis Imurlan. Salamat kayo Engineer Francis Imurlan, mga kaigsoonan sa balita gikan sa pag-asa. Nagasod kini sa atong oras karon nga 14 minutos na ang nakalabay sa alas 6 ang tagna sa buntag. Mga kaigsoonan, magpadayon kita sa antong mga balita dinhigyapon sa antong kaugalingong tuggaran. Niadtong nakalabay nga adlaw gipahigayon ang committee hearing sa sangguni ang panlunsod. Naglambigit na kini mga kaigsoonan sa obserbasyon sa pagkakaron nga daghan sa antong mga tricycle ang susama ra ang plate number, mga kaigsoonan, gikan sa LTO na nadaot na ni naobserbahan sa pagkakaron sa committee ba ni City Councilor Baltasar Badangabian, ang chairman sa Committee on Transportation. Dihad na sa sangguni ang panlunsod ang nakuha nila nga mga mahinungdanong impormasyon adunay mga tricycle karon nga parihas ra ang ilang mga plate number gikan sa LTO. Dili lamang duha, tulo, upat, lima, daghang mga tricycle unit, mga kaigsoonan, ang nagbaton sa susama nga plate number gikan sa LTO. Ang naisgutang panagtagbo, mga higala, ang committee hearing gipanguluhan mismo ni City Vice Mayor Alfonso Pons Casura, mga kaigsoonan, aron subayon kining naisgutang impormasyon. Matod pa sa ilang panagtagbo nga ilang gisubay sa pagkakaron ang naglambigit sa impormasyon nga adunay nahitabong duplication sa mga LTO plate numbers para na sa mga adunay prangkisa, mga kaigsoonan, nga mga tricycle. Ang mga tricycle franchise nga girenyo sa mga aplikante, gisubay kini og nasayran nga adunay susama lamang nga mga plate numbers gikan sa LTO ang gigamit sa usa, lima o daghan pang mga tricycle. Yan samtang sa pikas nga bahin gipanghingusgan usab karon sa sangguni ang panlunsod nga dili na pwedeng i-transfer ngadto sa laing pangalan kung kinsa ang orihinal nga nakapangalan
sa usa ka prangkisa nga gihatag sa atong dakbayan sa Surigao. Sa pagpasabot ni City Councilor Baltasar Batangabian, mga kaigsuunan nagpadayag nga ilang ipaepekto kining naisgotang ordinansa ang bawal o ginadili na ang pag-alisid mga higala sa pangalan nga orihinal nga nakapahimutang sa usa ka prangkisa. Buot ipasabot, bawal na mga kaigsuonan ang transfer. Og buot ipasabot, bawal na nga ibaligya mga kaigsuonan ang mga tricycle franchise. Ipanghingusgan kini sa pagkakaroon mga kaigsuonan sa Sangguni ang panlunsod. Pinaagi na usab kang Vice Mayor Alfonso Pons Casura aron mahatagayod ang tukma nga gidaghanon sa mga tricycle units nga nagdagan dinhi sa atong dapit sa Surigao. Usa-usab sa mga sulbaron sa pagkakaroon nila Vice Mayor Pons Casura og City Councilor Baltasar Batangabian og sa mga membro nga lain sa Sangguni ang panlunsod ang may kalabutan sa illegal mga higala nga operasyon sa bao-bao dinhi sa atong dapit sa Surigao. Ang tinguha sa dakbayan nga mahatagan usab sila og prangkisa. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, hinay-hinay nga midaghan ang mga bao-bao nga illegal nga namasahiro dinhi sa Surigao City. Kini nga bahin sa mga impormasyon nga inyong nabati hatod usab kini kanato mga kaigsunan sa MV Precious Ferry. Mga Surigaonon, ani ana ang atong gipaabot nga usa ka bagong roro nga hamugaway ug hanoy kaayong sakyan. Ang MV Precious Ferry nga gidumala sa Evaristo and Sands Sea Transport Corporation, ang pinakabag-o nga ferry nga naglawig karon sa kadagatan ng Surigao padung sa Libo. Limpyo ug moderno, mupasakay og 220 ka tawo matag biyahe. Dali na, diri lang ta manakay sa MV Precious Ferry. Usa usab kini ka cargo ferry diin mukarga og duha ka 10-wheelers og duha ka forward sa matag biyahe. Hinumdumi ang MV Precious Ferry, nindot, hamugaway og luwas sakyan. MV Precious Ferry, ang rurong matinud-anon mo serbisyo kaninyo. Dali na, sakay na! Beautiful na. Alang sa kasayuran sa tanan, ang MV Precious Ferry mubiyahi gikan sa Surigao padulong sa Libho matag alas 7 sa buntag ug mubiyahi gikan sa Libho padulong sa Surigao matag alauna sa hapon. Dawat ang report mga kaigsoonan gikan sa laing tinubdan, naglambigit kini sa usa ka programa mga higala magnegosyo ta di usa kini sa mga mag-imo, mag-negosyo taday. Sa ato pa, mga babae ni. Agiag ni ang mga kababayenan nga mag-negosyo, mga higala, subay sa programa sa opisina sa Vice Presidente. Atong paminahon, mga higala, si Sol Monteros. Nakikita kang Vice President Sara Duterte ang mga opisyal sa probinsya sa Surigao del Norte og mga parallel groups nga nagsuporta kang Vice Presidente Sara Duterte diri sa Surigao City human sa iyang engagement niadtong Biyernes Mayo 12. Gipahimuslan sa Vice Presidente ang higayon sa pagpasalamat sa ilang suporta o gisubli niya ang mga programa sa iyang opisina. Madud pa niya ipinapaabot ko sa ila ang mga programa natin sa Office of the Vice President tulad ng anti-terrorism project na Peace 911, ang pagbabago campaign o ang pagtudlo sa paghatag sa mga negosyo sa mga kababayenan o miyembro sa LGBTQI+ community. Pinaagi sa iyang programang Magnegosyo Taday. Gipahayag ni Vice President Sara sa usa ka pamulong niya isip kalihim sa edukasyon. Gihangyo usab niya ang ilang suporta alang sa mga programa sa Departamento sa Edukasyon aron mapapauswag ang kalidad sa edukasyon sa nasod o matubag ang mga dinaliang mga isyo kabahina sa ilang mga eskwelahan. Para sa Ratsada Balita, kinang inyong karatsadang Sol Monteros reporting.
hapon kita mga kaigsoonan sa antong mga balita nitong nakalabay nga semana. Usa sa mga nahimong pinasidunggang mamumulong sa provincial convention sa mga membro mga higala sa BHW sa kinatibuk-ang lalawigan sa Surigao del Norte, namulong mga kaigsoonan si Surigao City Mayor Paul Dumlao. Di naghatag siya og dakong pag-agni usab para sa tanan nga masuportahan mga kaigsoonan ang atong mga barangay health worker ug ang pag-ila sa ilang mahinungdanong trabaho diha sa atong tagsa-tagsa ka mga barangay. Si Mayor Paul Dumlao sa kabahinan sa iyang pamahayag sa provincial convention sa mga barangay health worker netong nakalabay nga semana. Wato sabi, kay kadali rabi, nawagtan kadali. Di alam mga kaigsoonan, no? Si Mayor Paul Dumlao. The Governor, he told farmers a number one na programa ni Governor na halong probinsya kuman ang healthcare ng Surigao del Norte. At ako experience sa pag-gobyerno ni Makarado Taas at ako pag-observa sa ato mga barangay na sugod at ng panahon ng COVID-19. Pagsuro na ito sa barangay, nakita na ito dito ang kasubo at risko ng tao sa dito ng panahon na wala kita mahimayo kung muna'y kaluwasan nato ng dito na pandemya. Pero dito ng panahon, ang mga tao at mga pamilya dahil sila bayay ay nagbigay, pero ang ato mga barangay health workers magkabante sa ilang trabaho sa pagbantay sa mga hindi ay tabo at tabo na sakit ng pandemya natin. At wala nyo kihapon sa mga programa ng ato gobyerno sa pangluwas na wala nyo kihapon ang ato mga panghatag ng ato mga lunas sa frontline nila sa dito ng panahon. And that is why ang unang mensahe na mo para sa ato talan ang dako na mo na pasalamat sa iso sa dito ng panahon at iso magtabang sa dadaw ng Surigao Norte. At ang sunod na mensahe na ipakita sa iso tanan na hindi basta-basta ang role ng isa ka barangay health worker. Ato ipakita sa ato barangay ang basic, yung isa ka basic human right ng tao is marasaw na panglawas. And that is why the role of the BHW with barangay health workers is that important para sa isa ka human right at isa ka pamilya, right is a na parasaw at panglawas para makapanginabuhi ng sato, para hindi matakan, maiumang, hindi kinahanglan ng dako na sakit para ma-deteriorate ang economy ng status ng isa ka pamilya at prevention ng isa ka dako na problema ng isa ka pamilya dahil sa role ng isa ka barangay. Mga kaigsoonan, ang kabahinan lamang kini sa gilawatang mensahe ni Mayor Paul Dumlao atubangan sa libo-libo gagidaghanon sa mga barangay health worker nga nahimong kabahin sa ilang provincial convention ni adtong nakalabay nga semana. Matod pa ni Mayor Paul Dumlao, ang iyang administrasyon naghatag og dako nga pagpakabana, naghatag og dakong importansya sa kahago og serbisyo sa mga barangay health worker. 26 minutos mga kaigsoonan ang nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag. Magpadayon kita sa ating mga balita.
dinhi gyapon sa atong kaugalingong tugkaran mga gaigsoonan hugot nga koordinasyon sa pagkakaron ang gihimo sa atong mga tinugyanan sa kapulisan og mga barangay pulis sa matag barangay kong diin adunay mga fiesta ang mga giselebrar niining mga higayuna. Daghang mga sityo dinhi sa atong dakbayan sa Surigao ang adunay kasaulugan sa kapistahan karong adlawa. Hinungdan nga ang hugot usab nga seguridad ang gipatuman karon sa atong mga tinugyanan sa kapulisan uban ang close coordination ngadto na sa mga barangay official og mga barangay pulis sa mga lugar nga adunay kasaulugan sa kapistahan. Tinguhaon nato mga kaigsoonan sa makajot lang. Tinguhaon nato nga madala sa kahanginan si Engineer Bobby Del Carmen. No atong di ni pwede mga higala nga kining ang usa ka plate number gikan sa LTO daghang mga tricycle unit ang nagamit at nakita kini mga kaigsoonan sa application para sa renewal nining mga tricycle franchise na nadaot ra kung mauni no kadali ha at so waya nato pagkontak si Bobby Del Carmen bi daghan maning sol ala aleo sa palihog sol bi kung mauban ning cell number ni Bobby Del Carmen sol di man makun ala be ala dari kang sol kay kuan ni sila classmate ni ni ha ano to ba dili be ambilaman ng kuan be ala ambilaman ng kuan kay pinakalitis kini mga kaigsoonan ang committee hearing gipahigayon ni adtong nakalabay nga semana usa ang ratsada balita nga giimbitaran sa committee hearing mga kaigsoonan unsaon ni pagsulbad no unsaon ni pagsulbad ug unsay mga sa kabahinan sa siyudad na hibalo na ta unsay silot no posible nga maribukar kining prangkisa samtang sa kabahinan mga higala sa LTO atong pagisairan kung unsa ang mamahimong penalty niining mga kining mga operator unsay silot niining mga tricycle operator mga kaigsoonan nga nagamit og susama usara ka buok nga kining plate number sa LTO kining nga plate number sa LTO minal dito man eh di man good na ako makontak si Bobby Del Carmen diri sa SK cellphone number solve taga ko solve kay para ayaw ang iyang cell number naimong cell number niya wala wato sabi hindi ay akong cell number kang Bobby Del Carmen kadali ra daghan manggudong LTO Del Carmen ato ning suwayan be makontak nato ni di latest incorrect mani uy nada otra bagan napo ramani kabuok ning bantog rani kay incorrect be karing usa kung incorrect bagi hapon be be kadali cannot completed usa maning ako mga numero kuwang mani kadali ra sa atong pagbalik ha pangitaon na ako, adto ko sa akong pika cellular phone kay murag tuad dito ang iyang nga pinakalitis number mga kaigsoonan. Mubalik mi human sa pipila ka mga pahinumdum kini nga bahin usab sa atong mga balita nga inyong nabati hatod kanato ni Provincial Board Member Andanar. Board Member Edgar Tan Andanar, isip Chairman sa Public Safety and Human Rights. Muhimo usab og mga lakang sa pag-integrate og pag-facilitate sa mga plano kauban ang opisina sa kapulisan og lokal nga kagamhanan sa probinsya. Sa ingon nga mga lakang, mahimog tugutan ang paggamit sa mga resources og labing gipunting nga pamaagi sa paghimo sa mga plano og pagrekomenda sa maayong pagtukod nga mauswag ang kalinaw sa atong probinsya. Pinaagi na usab sa pagpahigayon og public safety development og pagmonitor sa pagkigbatok sa mga ilegal nga kalihukan. Usa-usab niini
Hugtanon niyang ipatuman ang pagprotektar sa tawhanong katungod sa matag individual, ang pagpangalagad isip usa ka bukal sa probinsya ng Surigao para kaniya ang iyang ligdong nga pagkatao, usa sa nagpalig-on sa iyang kapasidad sa pagserbisyo sa publiko. Kini nga mensahe hatudgan nato ni Board Member Edgar Tan Andanar, ang chairman sa Public Safety and Human Rights. Ang diabetes o sa kamatang sa balatian, diin ang atong lawas, dili na makahimo sa paghatag sa giingong insulin hormone. Hinungdan nga abnormal na ang pagtunaw sa atong carbohydrate intake. Resulta, musaka ang glucose level sa atong dugo o gihi. Hasol sa pamilya o muot-ot sa atong bulsa. Ayaw kumpiyansa, karon pa lang pagganga na. Umar sa Diamax Plus Capsule. All extracted from source of kunabana, moringa, ampalaya, and insulin plant. Gisagol o himong epektibong kapsula para lamang gayon sa sakit nga diabetes, busa kon taas nag sugar level, Diamax Plus Capsule ang tumara. Diamax Plus Capsule, distributed by AUS Herbs International, the maker and distributor of Vegimax Plus Capsule. Diamax Plus Capsule, aprobado sa FDA, mapalit na sa inyong mga suking butika. Go approved therapeutic claim. Ang Vegimax, mapalit sa Family Drug, Palma Drug, Farmacia Surigao, og Aquarian Pharmacy. Nangita ka ba og bagong desktop o laptop computer? Ato na sa StarTech Computer Sales Center. Ang StarTech na maligya sa mga computer products sa inyong gusto sa makatarunganon ng presyo, di kalidad o servisyo maayo. Ang StarTech Computer Sales Center na maligya ang mga desktop computer, laptops o computer accessories, printers, DLP projectors, routers, bassinet computer, and spare parts sama sa timer, on slot, push button, relay, transformer o guban pa. Anausap kanila ang mouse sub keyboards, maservisyo sub sila pinaagi sa pag-reformat sa desktop o laptop. Libre computer checkup o software installation. Ang StarTech Computer Sales Center na imutang sa Dalaramat, Kanto Magallanes ng Dakbayan sa Surigao. Tawagi ang telephone numbers 231-5015 or cell phone numbers 0932-260-9070. Sa StarTech, walay second-hand, puras brand new ang tanang items o good quality services. Best service at reasonable price at StarTech Computer Sales Center. Business, leisure, or adventure. Enjoy a ferry safe, ferry fast, and ferry convenient travel with FastCat, an internationally classed modern catamaran ro-ro vessel. With FastCat, getting to your destination is easy and convenient. Book your trip with FastCat now. FastCat connects the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. For schedules and rates, visit www.fastcat.com.ph. Sulbad na ang kamahal sa atong electric bill. Katua ang Solar Country General Merchandise nga daon na himutang sa Dayan Narciso Rosales ning Dakbayan sa Surigao. Ang Solar Country General Merchandise na maligya sa solar panel, solar batteries, inverter, controller, streetlights, wires, plug wires, sanang solar pump ug daghan pang uban. Available usab kanila ang integrated types of solar lights. Uhayin pa kaw, barato pa, sulbad na ang kamahal sa singil sa electric bill. Mag-solar na kita! Solar Country General Merchandise. Pinakagwapong balita gikan sa Starlight. Aniya na ang Starlight Ferries sa Cebu City nga mabiyay sa Surigao ug nasipit. Mularga gikan sa Cebu paigon sa Surigao Domingo hangtod sa Biyernes matag alas 9 sa gabi. Mularga sa Surigao paigon sa Cebu Lunes hangtod Sabado alas 9 sa buntag with free lunch. Mularga gikan sa Cebu paigon sa nasipit matag Lunes, Miyerkules, Biyernes ug Sabado alas 8 sa gabi with free dinner. Mularga sa nasipit paigon sa Cebu Martes, Huwebes, Sabado ug Domingo sa alas 6 sa gabi with free dinner gihapon. Ang ato ang ticketing outlet na himutan sa Pier 1, Pier 3 o Pier 4 ang atong Starlight Ferries Ticketing Office. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 238-9253 o 0905-336-0137 o sa nasipit port, contact number 0927-012-7524 o gilike ang ato ang FB page ang Starlight Ferries. Sakay na sa Starlight, ang pinaka-safe, komportable o sulit ninyong pagbiyahe.
Si Board Member Attorney Victor Bernal isip Chairman sa Committee on Laws, Ordinances and Legal Matters. Chairman usab sa Committee on Labor and Employment and Boundary Dispute. Mi paabot sa tanan katawhan ng Surigao sa mga sistema, mga pulisiya nga tamdan sa iyang komitiba. Siya muhimo sa pagpatuman sa lokal nga mga pulisiya nga nahiuyon sa national nga gobyerno sa pagtukod sa usa ka maayo nga legislative tracking system ug sa pagsiguro nga ang atong mga aksyon anaa sa sulod sa lagda sa balaod. Kini nga mensahe hatod kanato ni Board Member Attorney Victor Bernal. Pairiyog sa iyo ang inyong mga buluhisan alang sa inyong mga real property. Ang deadline sa first quarter installment kitakda karong Marso 31, 2023 o ang second quarter installment kitakda karong Hunyo 30, 2023. May 10% ang diskwento alang sa prompt payment. Alang usab sa inyong mga business taxes, ang deadline pagbayad sa second quarter installment kitakda karong April 20, 2023. O ang third quarter installment gitakda karong Hulyo 20, 2023. Lekay ang multa, bayad og sayo o sa tukmang panahon. Hinumdumi nga iyong gibayad, mubalik ra usab kanato pinaagi sa mga proyekto ning dakbayan. Pahinumdum gikan sa iyong City Treasurer Nelson Silvosa Alcala. Sulod sa 26 katuig, ang Aranas Fast Food and Big Shop nag-alagad sa mga Surigaonon, pinaagi sa mga lami, barato, dekalidad og perming bag-o nga mga pagkaon sama sa litson manok, limpo, daghang putahi nga mga sudan, siupaw og mami, mga lamian og daghang klase sa pan, chiffon cake, cupcakes, puto og daghan pang uban. Ang among mga tindahan limpyo og komportable. Ana ami mga branches makita sulod sa Land Transport Terminal, anausab atbang sa Caraga Regional Hospital ug anausab sa Corner Borromeo ug Burgos. Unahan sa Health Specialist. Mga higala, ayaw kalimot, Aranas Fast Food and Beach Shop, Surigao nun ni Bay. Ni ay maayong balita gikan sa Upland Stock Feeds Incorporated, manufactured quality products of grains, distributors in Caraga Region sa Surigao del Norte. Mapalit ang quality na Upland Daily Maintenance, Derby Slasher, Warbird 7 Kinds, Triple Crown Ready Mix, Slasher, Conditioner, Canary Mix o uban pang mga quality mixed grains sa 5-in-1 Agri-Vit Supply, Ortiz, Corner Salis Street, Surigao City, Surigao del Sur, Cacas Agribit Supply, Tandag City, Butuan Golden Key Corporation, Butuan City, og sa tanang Pacifica Agribit Supply, Nationwide. Unsay imong gihulat, palit na Upland Stock Feeds Incorporated, og mapalit usab sa tanang mga Agribit Supply. Member Kaiser Ricabo sa iyang gihuptan ng mga komitiba. Una, ang Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation. Kundiin, nagtutok kini sa pagkonserba o pagpanalipod sa kalikupan o natural nga kahinguhaan. Usa-usab sa iyang gitutukan ang iyang komitiba sa Committee on Public Works and Public Utilities. Kundiin, kini magamit sa parliamentaryong jurisdiksyon sa tanang butang nga may kalabutan sa pagplano, pagtukod, pagmintinar o pag-ayo sa mga pampublikong infrastruktura ug uban pa. Kining tanan giandaman ni Board Member Kaiser Ricabo sa kahinguhaan nga mas mapalambo pa ang kaayuhang mahatag ngadto sa mga lumulupyo sa tibuok probinsya ng Surigao del Norte. Board Member Kaiser Ricabo, sa trabaho alisto ug epektibo. Gikan sa City Environment and Natural Resources Office o plankuha cellophane, papel and recyclable waste strategy. Ang dakbayan sa Surigao base sa Executive Order MPD-003 Series of 2022, an order implementing the cleanliness and orderliness in the City of Surigao nga gi-issue sa atong Mayor Honorable Pablo Ebs L. Dumlao II. Diin, gikinahanglan ang pagpatuman sa istriktong disiplinang pamaagi sa paglain-lain o
segregate sa mga basura nga ipatuman sa kada panimalay, establisimento, opisina ug institusyon. Ug kini dunay upat ka klase nga gihangyo ang saktong paghipos ug paglabay sa mga basura subay sa Republic Act number 9003 or otherwise known as Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Una, ang baho ug lipa nga basura o dili mapuslan nga basura o residual waste. Ikaduha, ang limpyo o dili baho nga basura o mapuslan pa nga mga basura. Ikatulo, mga malata nga basura o biodegradable waste. Ang ikaupat, hazardous waste. O kini e schedule sa pagkolekta sa City Enro Collection Team. Kiniusa ka pahinumdom gikan sa City General Services Office o City Enro. Pinaagi na ni Raul B. Tarpin ang acting City Enro Head. Nga gisuportaan sa serbisyong Batang Surigaonon Honorable Pablo F. L. Dumlao II. Dagang salamat sa inyong makanunayong kooperasyon. Surigao, mapagarbuhon. Surigao, Ratsana Manila. Mga kaigsoonan, alas 6:42 na ang tekna sa buntag. Magpadayon kita mga kaigsoonan sa antong mga balita dinhig hapon sa Ratsada Balita. Ugma nga adlaw, lain na usab nga usbaw sa presyuhan sa krudo, presyuhan sa gasolina ug presyuhan sa kerosene kung gaas. Ugma nga adlaw ang ipatuman ang increase. Mga kaigsoonan, human ang tulog ka mga simana nga o tulog ka mga sunod-sunod nga rollback sa nakalabay nga mga simana ang mga motorista. Mga kaigsoonan, hugot bakos na sab sa pag-atubang ni ining laing increase sa presyuhan sa mga petroleum products. Mga kaigsoonan, ang forecast nga adunay increase nga ipatuman mga higala gikan sa 1.30 ngadto sa 1.50 centavos kada litro sa krudo. Samtang sa bigas nga bahin ang gasolina usab mumarka mga kaigsoonan ang increase 30 centavos ngadto sa 50 centavos kada litro. Ang oil industry source mitumbok mga kaigsoonan nga ang oil trading gipahimutan kini sa nakalabay upat na ka mga adlaw samtang ang presyuhan sa krudo mosaka kini mga kaigsoonan sa naisgotang presyuhan no moabot sa 1.30 ngadto sa 1.50 kada litro sa krudo atong sublion sa gasolina usab 10 centavos ngadto sa 30 centavos kada litro. Ang Department of Energy Industry Management Bureau na mahayag mga kaigsoonan nini naglambigit sa implementation sa laing usbaw sa presyuhan sa krudo o gasolina nga ipatuman mga kaigsoonan Mayo 16 ugma ngadlaw tuig 2023. Gitinguhan na ako pag-contact si Engineer Del Carmen. Karong taon-taon na ito nang tinguha o nakuha ko na iyang number diri sa pika cellphone ako. Pasudlong tao sa aning report gikan kang Sol Monteros mga igala. Ang City Tourism, Culture and Arts sa ilang programa nga gagana Surigao sana kari nata sa Surigao gilusad kini mga higala atong pasudlon si Sol Monteros kini nga bahin sa mga balita nga inyong mabati hatod ganato ni Provincial Board Member Navarro.
si Board Member Constantino Bully Navarro IV ang chairman sa Committee on Finance, Budget and Appropriation, makusganong mipahiluna sa mga panudlanan ng probinsya. Aron plastado ang pagpangapud-apud sa mga tinuig na budget sa matag ahensya, departamento, mga budget nga giaalokar para sa mga munisipyo sakop sa lalawigan o uban pang mga budget alang sa mga programang nakaplano sa paggobyerno ng probinsya ng Surigao del Norte. Ingon man, si Board Member Constantino Bully Navarro IV isip chairman sa Committee on Health, iya usab palapdan ang mga programa sa maayong panglawas aron maprotektahan sa mga nagunang makatakod na mga sakit ang tanan lumulupyo sa tibuok lalawigan ng Surigao del Norte. Board Member Constantino Bully Navarro IV. Ang itong paminahon ng detalye ni ining balita, mga higala, si Sol Monteros. Atong Sabado, Mayo 13, mitambong ang Ratsada News kauban ang ubang mga local media ng Surigao sa usa ka imbitasyon gikan sa City Tourism Office sa pagsaksi sa pagsuroy sa atong mga tourism destination na maato mga isla nga sakop sa syudad. Pinaagi sa ilang gilusad nga programa sa Tourism Office nga ang Kagana Surigao, Tiana Karina Suroy ta sa Surigao. Ang City Tourism staff kuyog ang mga local media ng Surigao nagkuyog sa Suroy-Suroy Island Tour o sa pagsugod sa tour nga kasag garahan pagasiugdahan kini sa usa ka orientasyon gikan sa atong community tour guide nga si VJ Virgin Juanico. Kini nga programa initiated by local government unit of Surigao City ubos sa administrasyon sa atong mayor nga si Honorable Paul Eves Dunlao II og nan team nan Surigao City Tourism headed by OIC City Tourism Officer Miss Via Angelica Bordas. Ang mga isla nga atong mapasigarbo isip tourism destination mao kining musunod. Una namong gibisitahan ang isla sa Buena Vista, ang ilang famous Buena Vista Cave og ang ilang pagkawasan beach. Usa na niini usab ang isla sa Danawan sa ilang makadani nga crystal clear nga beaches og sa mahiligon nga mag-hike anaa silay Danawan Peak na kundi makita nimo ang duo sa duol ang isla sa Leyte og ang gikagubtan karon nga isla sa Sumilom. Usa kini ka one of a kind matud pa kini nga lugar aside sa ilang mga beach tungod usab sa maanindot nila nga mga rock formation. Sa maong higayon atong nakahinabi ang barangay kapitan sa Buena Vista nga si Kapitan Ian Sales. Mga media for coming here, and this is the time for me to promote our local tourists, particularly the Buena Vista Cave and the Buena Vista Open Pavilion, and then the beaches that we have, and then the Pagkawasan Beach na sunod ato katuan kuman. I am inviting all interested local and national tourists, also international tourists, to come in our place. I can assure you the safety in coordination and with the help of our city tourism office and we in our barangay council. Thank you very much. Baka to ang paimbitasyon ni kagawa ni barangay kapitan Ian Sales og gihangyo nga atong ipalaganap ang pagpromote sa atong lugar pinaagi na sa programa sa tourism office nga Kagana Surigao Tiana Karina Suroy ta sa Surigao. Para sa Ratsada Balita, kini ang inyong karatsadang Sol Monteros reporting. Unsa man ang sa Sumilom ay island ganong gikagubtan mana gikagubtan sa may naandya ang pagkaanindot yun kung mutanaw ka anang kuang gani wad ka ng bikini bottom sa SpongeBob makita ka na nga isla dito na nagbarug lang galing duha lang kabuhok ko anto lubi sa SpongeBob usa lang kalubi nindot yun wad yun sama gikahinaman okay gikahinaman di ko gikagubtan o namuad to kay gamay rang boat pa kayo namuad to. Sige. Okay. Atong suportahan mga gegsonan ang atong industriya sa turismo, no? Kay anhita din hi mga gegsonan maka padugang sa atong revenue o kining
kakitaan ang sanatad mga kaigsoonan sa itawag ani kining turismo, no? Di mamutubag si Engineer Bobby Del Carmen. Basin tuog paning si Engineer kay wa may trabaho ron. Pero national office man ang LTO, ambot kung muduyog na sila sa kwan. Ako ra mga higalata na atong karon sa LTO, nganong nalutsan man mo ani, arang man kaimposible, kay pag-renew ana mga kaigsuonan diha sa inyong opisina, na may attachment ana nga ORCR o kadtong prangkisa, grabe man po nga wa ninyo masayre, no? Gipadayon na ako pag-contact si Del Carmen karon, no? Kung mahatagan ta og kahigayonan, kay daghan na hinuoning mga nagduda. Nining mga palusot karon, grabe mang jug kuno ka imposible. Mga kaigsuonan, nga sa renewal, renewal mga higala sa prangkisa o renewal sa kanang ORCR na may i-attach diana nga si tawag ana kining prangkisa Xerox copy. Diha sa prangkisa makita diha mga higala nakabutang ang engine number, OR number, plate number og naa pa ang body number sa tricycle, no? Nganong wa mang kuno mga kaigsuonan, ha? Nganong wa mang kuno mabasa sa taga LTO, unsa man mong mga taga LTO nga nagrenyo, nagpiyong ang inyong mata, ha? Nagpiyong ba kuno ang inyong mata mo na gitinguha nako ning si Del Carmen ang madala nato sa kanginan sige ra magring para sa tanang mga taga LTO sa pagkakaron nga naminaw. Isip-isip ako ninyo pag-ayo, no? Sa renewal sa prangkisa na ang plate number, nabutang sa prangkisa, na ang engine number, na ang chassis number, natural, na ang body number sa tricycle nga girenyo. Asang dapit, unsang pagkaunsaa, nga wa mang yun ninyo mamatikde, nga ang usa ka ORCR, no? Ang usa ka plate number, daghan man body number o tricycle unit maoy kuan maoy nagamit. Ako di kumutuan ning pagduda naana sa inyong mga pangwarta diha sa LTO, di gyud kumutuan eh. Mo na nga gitinguha nako ning si Del Carmen mga kaigsuonan nga madala sa kaanginan pero di pa man motubag basin tuog pa siya sa pagkakaron wa pa mapuy alas 7 unya ato siya suwayan pagdala mga higala sa isumbong sa barangay, no? Okay, di taganahan nga dudahan pud ni sila. Kung naa may kadudahan, pero pag makumbinsi kita sa ilang pagpasabot, aw, no? Kay diri sa tricycle franchising, daan na pud may pagduda nga adunay palusot. Nganong nakalusot maning daghang mga tricycle nga usaray plate number sa LTO. Kana ray pangutana, kung wa pay mga palusot diha, pero di gyud kumutuo nga do ay naay palusot. Nganong di kumutuo, kay di man na pwede. Di man gyud na pwede. Wa pa si Marian Abilabik. Mag-break o sa ako sa Makadiyot, ha? Mag-break o sa ako sa Makadiyot. Sa atong pagbalik, atangin ninyo ang mga detalye sa mga balita gikan sa Metro Manila o gubang bahin sa atong nasod o gadugang pang mga lokal nga mga impormasyon pagadumalahon mga kaigsoonan ang ikaduhang hutong sa mga balita sa Ratsada Balita uban kang Ado Sakay musunod sa dili madugay. Mubalik kami human sa pipila ka mga pahinumdom. Si Mr. Renanti Waminal sa probinsya sa Bukidnon nagka-cellulitis tungod sa grabing diabetes. Human nagtumar sa Diamax Capsule, Paris ang Fijimax Capsule. Ang resulta... Ito na po siya ngayon. Tingnan nyo. Alana, magaling na po ang sugat ko. Yan, cellulitis po yan. Alabas yan pag ikaw ay may diabetes. 4 na buwan, gumaling po talaga. Kala ko nga, maputulan ako. Yung sugar ko, dati umaabot siya ng 800, 500, 600. Ito lang gamit ko. Diamax.
kaninang umaga, 117 na lang po ang sugar ko. Kaya kung sino man yung may mga nakaramdaman katulad ko, huwag na kayo magdalawang isip. Diamax agad. Tapos pag nagkasugat kayo, BGMax naman. Mabisa talaga ang BGMax sa may mga sugat. Subukan na po yan. Hindi na ako mahihiyang magrekomenda sa mga gamot na to. Talagang napakagaling. Tinuruan sila na makagawa nitong klaseng gamot na para sa ating may mga diabetes. Kayo may mga diabetes, kayo may mga sugat, lalo na sa akin na hindi na nakakaramdam yung mga pako, gayong kamay ko, manhid na. BGMax at saka Diamax lang po, kailangan ninyo. Ulitin ko po, maraming salamat sa taong nagbigay nito. Sana po marami pa kayong matulungan na katulad ko. Pero awa ng Diyos, gumaling. Salamat po, magandang araw. Sulay o pamatuli ang kaepektibo sa Diamax Capsule. Paris sa Vigimax Capsule. Aprobado sa FDA. Mapalit na sa inyong mga suking butika. Go up to Therapeutic Lane. Pwede mo daug og phone, tablet, TV, motorcycle ug lightest pickup sa responsibly. Promo runs from March 1 to July 31, 2023 for DOH, FDA, CFRR, permit number 0060, series of 2023. See posters and print ads for details. Ako si Jaime, usa ka traffic enforcer. Kailan ako kabisis, i-atake, tungod sa akong high blood. Girekomendar sa akong kauban, kining Santon Plus Gold. Linong ko nini. Ubago dyan na pamatudaan, nga epektibo dyan. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika, nga duol sa inyong mga lugar. NMP Drugstore ng Masang Pilipino. Retailer, wholesaler, distributor para sa barato o kalidad ng mga tambal. Adto na ta sa botika ng Masang Pilipino. Services offered. Monitoring sa fasting blood sugar, 30 pesos. Monitoring sa random blood sugar, 30 pesos. Monitoring sa uric acid, 60 pesos. Og monitoring sa total cholesterol, 200 pesos. Ang NMP Drugstore, abli, alas 6 ang takna sa buntag. Ngadto sa alas 6 ang takna sa gabi. Anaan na himutang sa first floor, Amalia Building, Rizal Street, Barangay Washington, Surigao City. Matawagan sa telephone number 231-7122 og sa cellphone number 0930-06-88100. Apil ka mo sa TikTok contest gikan sa Abril 28 ngadto sa Mayo 15, tuig 2023. Unsaon pag-apil sa TikTok contest sa NMP Drugstore? Ablihi ang Facebook page sa NMP Drugstore para sa dugang detalye o mga mechanics. Ang grand winner makadawat sa 3,000 kapisos o may consolation prize usab na tag 500 kapisos. Pagkahayahay ng pwesto sa ukay-ukayan sa nanbalgianan ng mugas dini sa Dakbayan sa Surigao. Kini ang Rick and Lean's Dry Goods and Rice Retailing. Nga nanahimutang silang bagong pwesto diha sa karaang Metrobank sa dalang Borromeo ng siyudad sa Surigao. Ang Rick and Lean's Dry Goods and Rice Retailing, adlaw-adlaw kini ang nag-abri o mga binaldong ukay-ukay, mga imported ang nakanindot parato, hamok kaayo ang kapilian para sa mga bata, mga dagko, jaon didon, o ang ilang baligya ng mugas, mimis, o barato pa ayo, kalami ang ilang bugas. Labi na kung sun aro na. Ang Rick and Lean's Dry Goods and Rice Retailing, 22 anyos na nga namaligya din sa Dakbayan sa Surigao. Muabri sa matag alas 8 sa buntag, hangtod alas 6 sa hapon. Kini, ipanag-iya ni Mr. and Mrs. Helen and Ricardo Pateres. Hala, kaya na! So special to me, and I can't help but stay, lying right beside you, brushing out all my blues. And it swings me like an angel, flying softly to the sky. You make me feel like a baby, hearing sounds. JFM, Surigao's first member, KBP. Our time now is 7 o'clock. Time check brought to you by 7M Bullseye Catering Services. Alright!
Atong oras sa alas 7 sa kabuntagon, kini ang Surigao Ratsada Balita sa alas 7. Sa ato mga headlines, sa una sa balitang national planong pagkuha ni PBBM o mga pildidong kandidato sa mahimong sangkop sa gabinete, ginipansihan kini ni Executive Secretary Bersamin. Laing headline, Mayor sa Pagilian, Milagdog Energy Investment. Laing kaso batok ni Laila de Lima, gidismis. Sa ato balitang regional, tulang patay samtang duha angon sa nahulog na truck sa Pangpang, adiha sa Butuan City. Ex-CDO Mayor of Duhapak, gikasuhag korupsyon sa Ombudsman. Pipila ka mga estudyante ni reklamo sa kapulisan sa pagbastos kanila sa pipila ka mga tricycle driver dito sa Jensan Contreras, Santo City. Ang balitang international, ang balitang showbiz sa hudud ka nato ni Sol Monteros. Samtang sa atong balita sa sports, matod pa rin Nuggets sa may pasaop sa Suns, abante na sa NBA West Finals. Baka ito mga headlines karong adlaw, adlaw karong Lunes, Mayo 15, 2023. Ako kaupan sa Technical Division si Jarvik Caboseho. Ako si Edo Comilla Sakay. Ang atong mga balita karong alas 7, ang atong mga headlines, adun ka nato sa Sorneco, Consurigo del Norte Electric Cooperative Incorporated, dugo sama adun ka nato sa Yes to Health Incorporated. Pahibalo, alang sa tanang konsumante sa Sorneco, ang Sorneco adunay accredited nga mga bangko o mga collection centers nga mudawat sa inyong bayad sa electric bill. Sama nining musunod, United Coconut Planters Bank, UCPB, Philippine National Bank, PNB, East West Commercial Bank, Palawan Pawn Shop sa tanang mga branches sa Surigao del Norte, M. Loyler Pawn Shop sa tanang mga brands nationwide. Mga pahimangno sa pagbayad, ang dawaton mao lamang ang current bill. Mudawat lamang ang mga collection centers sa mga electric bill nga walay arrears o balanse sa nakalabay nga bulan. Mahimong mubayad dayon inig madawat ang electric bill hangtod sa disconnection date. Ang Palawan og M. Loyler Pawn Shop mudawat gikan sa alas 8 ang takna sa buntag hangtod sa alas 5 ang takna sa hapon, gikan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Domingo ug sa mga adlaw nga pista opisyal. Magdala og kopya sa electric bill ug ibayad para sa service charge nga 10 pesos nga ibayad sa naisgotang mga collection centers. Alang sa inyong kasayuran, daghang salamat kaninyo maalagaron. Engineer Berwin Ladaga, ang General Manager sa Sorneco. Ako si Roy, usa ka grade 12 student. Kasakit akong ulo kanunay. Pero sa gipa, inom ko ni Mama og Santo Plus Gold 3 times a day. Na-feel good na ako nga dili na magsakit akong ulo. Alert pa akong brain sa pagstand. Santo Plus Gold, mapalit sa mga butika nga duol sa inyong mga lugar. Ratsada Balitang Nasyonal. Atong oras sa doon ay 4 minutos sa nagkalapas sa alas 7 oras sa doon ka nato sa San Miguel Flavored Beer, Make Life Sweet at San Miguel Flavored Beer o ganon sa Italia sa atong mga balita. Una sa balitang national, may depensa sa Executive Secretary Lucas Bersamin sa planong pagkuha ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga pildidong mga kandidato aron mahimong parte sa iyang gabinete. Sa pahayag ingon ni Bersamin nga apil kini sa klaw sa iyang katugdanan isip presidente sa atong nasod sa Pilipinas. Dugang pa ni Bersamin nga prerogative sa chief executive nga mupili kung kinsa man ang iyang gustong ibutang sa pwesto o kuhaon nga mahimong miyembro sa iyang gabinete. Sa pahayag ni Bersamin, kusunod kini sa mga nagasugyot nga dili lang kuhaon pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga napilding mga kandidato ni atong 2022 national election. Binigyan din usaw ni Bersamin nga matalino ang Pangulo o pinipili nito ang mga taong sa matupaniya nga alam niyang magaling at apat magsilbi. Sa laing balitang national, usa na sa kalaing makasaysayanong buluhaton ubos sa pagpangulo ni Pagadian City Mayor Sammy Co ang pagperma sa Memorandum of Cooperation kon MOC nitong Mayo karong bulana o 2023 dito sa Acacio Hotel sa Davao City.
Kini ang pagperma tali sa Ultima Development ug lokal nga mga pag-amhanan sa Pagadian City labot na sa dako nga energy investment sa siyudad. Ang MOC nakasentro kini sa pagtukod og usa ka hybrid power plant sa Pagadian City nga mosabisyo sa mga panginahanglan diha sa enerhiya sa ilang mga residente. Gidawat ni Mayor Sammy Cog ang kini nga proyekto mahimong usa ka kamatuoran o gidugang kini nga daghang mga nahimo sa ilawom sa iyang administrasyon. Matod pa ni Mayor Cog, quote unquote, renewable renewable energies are a way forward in having consistent access to new sources of energy and maintaining a balance in our environment. Matod pa ni Mayor Cog, quote unquote. Natos assigning sila French Ambassador to the Philippines is His Excellency Ambassador Michelle Bocos, Chairperson of Mindanao Development Authority, Minda Secretary Maria Belen Acosta, og Zamboanga del Sur Electric Cooperative con Samsorico General Manager Raul Sanier. Sa laing balitang national, kanis senador sa oposisyon sa Pilipinas, sa kalihim sa ostisya, giabsuelto sa mga kaso sa drogas itong adlang Biyernes, Mayo 12, human nga importante mga saksi ning bakwi o ning sulti nga sila na makakbahin na sa pagkalambigit sa drug trafficking. Si Laila de Lima, 63 anyos, pabilin nga nabilanggo, bisan pa, tungod kay adunay usak outstanding nga kaso batok kaniya. Si de Lima, nagtanggong sukat pa niya itong 2017 tungod sa mga kaso sa drogas, ngayang giingon nga himo-himo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o sa iyang mga opisyal nga pagsulay sa pagtakon sa iyang pagsaway sa pagsumpo sa ilegal nga drugas nga daghan ang napatay. Sa kampanya ni Duterte, nagbilin sa iya libuan nga mga kasagaran yano nga mga suspect ang napatay o nakaaghat sa investigasyon sa International Criminal Court is a posibleng krimen batok sa katawhan. Si Duterte kensa may insister nga sadan si de Lima ni Bia sa kadungdanan ni itong Hunyo pagkatapos sa iyang unong katuig nga termino. Sa trial court, Judge Abraham Alcantara miingon sa iyang hukom nga ang pagbakwi sa usa ka kanhitaas nga opisyal sa kabulisan misangpot sa iyang desisyon sa pag-absuelto kang de Lima. Without his testimony, the crucial link to establish conspiracy is shrouded with reasonable doubt, dugang paniya, which is warrant was the acquittal. Matod pa, samtang gilibutan sa mga tiga paluyo sa iyang police escort o gisinggitan og buhi si Laila de Lima sa gawas sa korte, siya miingon nga gibati niya nga siya nakalingkawas. Answered prayers, this is a glorious day and this is the beginning of my vindication. May I say to my professors, you can never crucify the truth, quote unquote. Matod pa, samtang siya gilibutan sa mga police. Ratsada Balitang Regional. O karon sa atong mga balitang regional, tulo ang patay samtang duha ang padayon pang gitambalan human nahulog sa pangpang ang ilang gisakyan nga Isuzu forward truck ni atong kagahapon adlaw alas 5:30 sa hapon sa Borok 3 Barangay Tungao sa siyudad sa Butuan. Giila ni Police Captain Ramon Atenta ang acting station or station commander sa Butuan City Police Station 5 nga mga namatay sa nga mga biktima nga mao sila si managsuong Alicia Alampayan Pancho, 66 anyos, og Develine Alampayan, 52 anyos, og kauban nilang minor de edad nga si Jimar Pancho, parehong residente sa Kilometer 10, Sityo Bagong Silang, Barangay Tungao sa Butuan City. Samtang padayon pang gitambalan ng driver na si Carlito Alampayan, 62 anyos, Minyo, igsoong managsuong namatay uban sa laipang bata. Sa ilang pagkikinami sa driver, nasuta ang padulong unta sila sa sentrong bahin sa siyudad aron ibaligya ang mga uling gikarga sa sakinan kansa mo ilang negosyo. Apan pag-abot sa bahadang bahin, mibuto ang brake sa truck, rason nga wala makontrolal sa driver ang manibila hingnung dan sa pagkahulog ni ini sa maong pangpang. Oras at 9 minuto sa nagkalapas sa alas 7 segundagon. Dugang balitang Rinald, dito kini sa Cagayan de Oro City, gikasuhan sila ni Kagawad Judith o Kagawad Malvern Esparcia. Sa ombudsman sa tulo kakasok sila si Kani City Mayor Oscar Moreno, Kani City Administrator Teodoro Teddy Sabugaa Jr. o ex-SCSWD Officer Mark Pabilio. Tinihuman akusahi sa duha ka mga kunsihal na angayang manubag ang Kani City officials gumikan sa didiskurbina ng pipila kagiingong kahiwian sa pag-release sa sombra sa 700
500 million pesos ng special ECQ ayuda sa katawahan sa dakbayan. Mingol si Judet Kuyog sa ilang abogado gikan sa Sambio Law Office ng si Attorney Francis Tahod nga sa kasong pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, falsification of public documents o malversation of public funds ang gidaso nila niya sa Ombudsman kagahapong adlaw o niyantong adlang Biyernes. Mingol si Judet nga pasiunang kaso pakini sa ilang iduso batok sa kampo ni Moreno. Dugtong niini, dili na gyud unta ang nga tumpangan pa ni kanhi City Mayor Oscar Moreno ang pagsaba-saba o pagkasukasu ni Judet batok niya sa Ombudsman. Kini ang tumang sa kanhi Mayor kabahin na sa kaso pagsubak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, falsification of public documents ug malversation of public funds naghihampak batok niya. Subli na mugos si Moreno nga walay unod ang maong mga kaso kay imbento lamang kini sa pundok nila Judet aron dunay ipakita sa katawhan. Una nang namugos ang kanhi mayor nga walay anomalia sa gihimong cash distribution ngadto sa katawhan nga apektado sa krisis sa epekto sa COVID-19 sa duig 2021. Sa laing balitang regional, gipaabot sa mga estudyante o gipaabot sa mga estudyante ngadto sa kabulisan ang sunod-sunod nga reklamo. May kalabutan na sa pagmulistiya kanila sa pipila ka mga tricycle driver ng ilang masakyan. Matod pa sa estudyante, kaniyatong higayon na nakasakay sila sa tricycle nga dunay driver nga mutos niya nga pasakyon ng mga estudyante sa uyom nila nga gusto pagpahatod apan ang driver o na pagkini makaabot sa padulgan sa lugar sa mga sakay nga mga estudyante ng pasahero mao ang pag-pick up og laing lalaki nga pasahero nga mutapad sa estudyante. Diyante o dayon ituyok-tuyok kini sa syudad sa Jensan o muagi sa libaong o ngit-ngit nga dalan kung usa-asa dito na himuon ang pagpanghikap sa mga pasaherong lalaki sa mga estudyante o sa mga reklamantang estudyante sa Golden State College sa Jensan nga nagpamatuod na matupas sa dalang sa poti gikan sa Lagaw nga iyang gitunguan o gidalasya sa gisakyang tricycle sa Barangay Cunel. Samtang ikaduhang estudyante nga gikan usam sa mga eskulahan o magpatudon sa sityo tuning apan dala kini matud pa sa barangay Baguayanan sa maong syudad sa General Santos. Oras 12 minutos ang kalapas sa alas 7 ang atong balitang international o atong balitang sa sports. Ihatod ka na ito ni Sol Monteros. Raksada Balitang International. Alang sa atong balitang international, si Zelensky sa Berlin mahimo ng dili mabalik ang kapildihan sa Russia matud pa. Ang Ukraine president nga si Volodymyr Zelensky miingon atong Domingo nga ang Kiev og ang taga-suporta niini sa kasadpan sa mahimo paagi nga masanta o mapildi sa Russia sa gubat sa Ukraine nga dili mabag-o o sayo pa ni ining tuiga og dako kaayo ang iyang pagpasalamat sa Germany tungod sa pagkahimong tinuod nga higala atol kini sa iyang pagbisita sa Berlin. Nakuha ni Zelensky ang usa ka dako nga pagdasig sa militar aron na pinaagi na masamta og magpildi sa Russia sa gubat sa Ukraine og dili na mabag-o sa sayo paniining tuiga og dako kaayo ang iyang pagpasalamat sa Germany tungod kay dako kaayo ang gihatag nga suporta niini sa ilang lugar sa Ukraine. Nakuha ni Zelensky ang usa ka dako nga pagdasig sa militar sa Germany atol sa iyang pagbisita niini uban ang gobyerno sa Aleman nga nagpahibalo nga usa ka 2.7 billion nga euro nga tabang sa militar sa Ukraine ang ihatag sa mga sa Alemanya. Ang ilang meeting kaniadtong Sabado ug pinakadako nga pact kwad sa pagsulong sa Russia kani adtong Pebrero sa miaging tuig.
Sa laing balitang international sa Toronto, nahimong adunay daghang mga istasyon sa pulisya sa China ang mag-operate karon sa Canada. Ang ministro sa kaluwasan sa publiko nagsulti sa usa ka istasyon sa TV sa Canada kaniadtong Domingo nga bulan sa pagkahuman giingon sa pulisya nga ang ilang gisusi kung ang duha ka mga sentro sa komunidad sa Montreal gigamit aron na mahadlok o manghasi sa mga Canadian ang Chinese. Ako ang masaligon, matudpa sa Royal Canadian Mounted Police, mihimo og konkretong aksyon aron mabalda ang bisan unsang langyaw nga magpanghihilabot sa relasyon ni adtong gitawag nga mga estasyon sa pulisya og ang kung ang mga bag-ong estasyon sa pulisya sa China sa mga Chinese mutungha og uban pa nga ilang magpadayon sa pagkuha. Kiniusa ka decisive action going forward giingon ni Marco Mendicino ang panahon sa pangutana sa CTV sa usa ka interview. Og sa Dhaka, ang pagdagsang sa bagyo nga gikusukuso sa kusog nga bagyo nga naglihok sa Ilaya gikan sa Bay of Bengal nagbaha sa pantalan sa lungsod sa city sa Myanmar kaniadtong Sabado, Mayo 13. Apan kadaghanan nakaluwas sa daghang ang daghang populasyon nga pundok sa kampo sa mga refugee sa ubos nga silingan sa Bangladesh. Gikoronahan isip Miss Universe 2023 ang pambato sa Makati City nga si Michelle D. O gihimo ang koronasyon sa Mall of Asia Arena sa Pasay ni adtong Sabado sa gabi. Ikaduha na kini nga higayon nga ni salmot si Michelle sa maong indigay. Si Krishna Gravines ng Baguio City maoy napili isip Miss Charm Philippines samtang si Pauline Amilinx sa Bohol maoy Miss Sopra National Philippines. Ang koronasyon kay gihimo sa laing okasyon pagkahuman sa maong kalihukan. Napili isip first runner up si CJ Opiasa ng Zambales o second runner up si Angelique Manto ng Pampanga. At sa final round, ang pangutana alang kay Michelle recently the Department of Tourism has adopted a new branding campaign. Matupag, we give the best ours the world, we give the world our best for you. What is the best that we can offer to the rest of the world and why do you consider it so? Ang tubag ni Michelle mao kini, the Philippines is home to very beautiful natural resources from the beaches and mountains, but I firmly believe that the best natural resource that the Philippines is us Filipinos. We are the true heart and soul of the Philippines with the way we are hospitable, with the warm smiles, and we are the reason why the world keeps coming back for more. No matter where the universe takes me, I'll always be proud to call the Philippines my home, and no matter what happens, I will always be proud to call myself Pinoy. Si Michelle anak ni sa 1979 Miss International nga si Melanie Marquez. Mabuto ang balitang international og showbiz balita kini si Sol Monteros. Dakang salamat Sol Monteros sa atong balitang international o sa atong balitang showbiz. Ang atong balitang sports, atong kanato ni board member SK Chairman Angelo Lagos. Ang sangguniang Kabataan Federated President, board member Angelo Jess Y. Lagos is chairman sa Committee on Youth and Sports Development sa sangguniang Panlalawigan, Surigao del Norte. Mipalapad sa iyang mga programa kabahina sa pagpalambo sa mga kabatanunan sa larangan sa sports o pagdevelop sa ilang mga skills. Tumong og tingwa sa chairman sa maong komite tiba nga mahalikay ang mga kabatanunan sa bisyo sama sa drogas, ilimnong makahubog ug panigarilyo nga nagkatap karon. Tumong nga iyang gipanghingusgan aron mamintinar ang kahimsog alang sa maayong panglawas ug kaisipan ng mga kabatanunan sa Surigao del Norte. Rapsada, balitang sports. Og karon sa atong balitang sports, ang Denver Nuggets milamporas kini sa Phoenix Suns scoring a 125-100 darong mamahimong labing unang team nga nakaabot sa conference finals karong NBA season.
Giya patikangkang sa Nuggets sang San sa barahang 4-2 sa ilang best of 7 series aron na paabante sa Western Conference Finals sa unang higayon sukat pa sa COVID bubble dito sa Florida niya atong 2020. Ilang sangkaon sunod sa mulaong sa serye tali sa defending champion ng Golden State Warriors sa Los Angeles Lakers. Din ang Lakers nagkupot og 3-2 nga bintaha. Ang two-time MVP nga si Nikola Jokic may bida kini sa Nuggets uman ang sa scoring of 32 points. Napulo ka mga rebounds o dusi ka mga assists sa ikatulong nilang triple-double sa serye. Gipahilom sa Nuggets ang bagang panon sa mga dumaping sa Suns dito sa Footfriend Center. Human sila misutoy ngato sa 81-51 ng labaw sa halftime. Si Jamal Murray may kuha usab o atensyon uban sa 26 puntos. Iguman si Kentavious Caldwell-Pope na midugang o 21 puntos alang sa dominante kayong Nuggets. Si Cameron Payne may posa o 7-3 sa iyang 31 puntos. Samtang si Kevin Durant may timbre kini o 23 puntos alang sa Amiliat nga Suns dito sa Philadelphia or sa Philadelphia si Jason Tatum miscore kini og 16 sa iyang 19 ka puntos sa katapusang quarter sa dihang gipakaging sa Boston Celtics ang 76ers sa scoring 95-86 aron tablaon ang sa ilang Eastern Conference semis sa barahang 3-3. Si Marcus Smart miharos og 22 puntos samtang sila si Jaylen Brown og Malcolm Brogdon nakumbuya og 33 puntos alang sa Celtics nga mao'y host sa Game 7 karong adlaw si Joel Embiid mikulikta kini 26 puntos og napulo ka mga rebounds alang sa Sixers apan si James Harden namugnaw sa nalimitahan ngadto lamang sa 13 ka puntos. Og mag-abot na atong balita sa sports ngadto ka nato ni board member og SK chairman Angelo Lagos. Sa ngalan sa akong kaubanan sa International News at sa Somish News, si Sol Montero. Sa ngalan sa akong kaubanan sa Technical Division, si Jervic Abosejo, sa ating Station Manager, si Mr. Yol M. Salabo. Kini ang atong balita sa Ratsada Balita sa alas 7. Og mumalik ang Surigao Ratsada Balita. Pagkahon ng pipila ka mga pahinumdom. Aray pero di bibigay. Si Heidelin Diaz ni, sa sakit sa lawas, pag-alaksan FR. Moderitso sa hinungdan sa spit. Ang di maabot sa plus, humanon sa Laksan FR. Laban lang, Laksan. Unilabian. Ibuprofen Paracetamol is the generic name of Laksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Guys, bili lang ako San Miguel flavored beer sa tindahan, ha? Sama ako! Ako rin? Join lang kami! Teka! Sama ako! Sa Sweet Inuman, everyone's in on the fun. San Miguel flavored beer with sweet and refreshing flavors of apple, lemon, and lychee with just the right beer buzz. So, sino pang may iwan dito? Si Bantay? Oh, sama rin daw siya! Sweet! Make life sweet. San Miguel flavored beer. Drink responsibly. San Miguel flavored beer. 35 pesos SRP lang. Drink responsibly. Aduna ka ba'y diabetes o gusto nimong protektahan ang imong mga mata sa komplikasyon? Nag-antos ka ba sa problema sa mata sama sa eye strain, infections, inflammation, itching, stinging o sensitibo sa kahayag? Kung oo, kinahanglan kag moinom og iBerry Food Supplement. Ang iBerry Food Supplement adunay natural nga sangkap nga puno sa antioxidants nga mutabang sa pagsangka og pagpahina sa progression sa sakit sa mata nga diabetes ang hinungdan. For your healthy eyesight, inom na og iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Hello, Ate Judy. Oh, may hilanat ka raw. Oo, sakit pala gigyapon akong ulo. Nagsakit pa akong tiyan sa kong giinom nga tambal. Padalan kita ng bahay, Jessica. Magaling sa sakit ng ulo't lagnat. Maingat pang magpagaling. Oh, thanks po. Yan ang bahay, Jessica. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of bahay, Jessica. If symptoms persist, consult your doctor. Basta na ay kauban, hayahay tanan. San Miguel Pale Pilsen, ug diskartehan. San Miguel Pale Pilsen, amigo kauban. Maura ang kinanlan, isang kanusa. San Miguel Pale Pilsen, kauban nato kahapon, karon, ugma, ug sa sunod na adlaw, ug sa sunod, ug sunod, ug sunod. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Gusto mo ng sarap laging kasama? Bumili na ng San Miguel Pale Pilsen.
Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Wonder Banaba Plus. Wonder Banaba Plus. Pinagsamang banaba and mangosteen sa isang food supplement. Kaya mas epektibong herbal capsule. Banaba lowers blood glucose in people with type 2 diabetes according to very early research. Iwas diabetes. It lowers blood sugar. Good for kidney problem. Prevention. Avoid kidney stone formation. Lowers blood pressure. Maganda para sa mga hypertensive o may high blood. Wonder Banaba Plus na! Product of RSV Trading. Mapalit sa inyong suking butika. I see what you're wearing. Mga sarigaonon, ani ana ang atong gipaabot nga usa ka bagong roro nga hamugaway ug hanoy kaayong sakyan. Ang MV Precious Ferry nga gidumala sa Evaristo and Sands Sea Transport Corporation, ang pinakabag-o nga ferry nga naglawig karon sa kadagatan ng Surigao padung sa Libo. Limpyo ug moderno, mupasakay og 220 ka tawo matag biyahe. Dali na, diri lang ta manakay sa MV Precious Ferry. Usa usab kini ka cargo ferry diin mukarga og duha ka 10 wheelers og duha ka forward sa matag biyahe. Hinumdumi ang MV Precious Ferry, nindot hamugaway og luwas sakyan. MV Precious Ferry ang ruro nga matinud-anon mo serbisyo kaninyo. Dali na, sakay na. Beautiful na. Alang sa kasayuran sa tanan, ang MV Precious Ferry mubiyahi gikan sa Surigao padung sa Libho matag alas 7 sa buntag ug mubiyahi gikan sa Libho padulong sa Surigao matag alauna sa hapon. Ang super nanay di pwedeng magluya, di pwedeng maglain ng pamati, di pwedeng malangan sa bughat. Unsaon na lang si baby? Unsaon na lang ang buluhaton sa balay ug ang trabaho? Maayo na lang na ay Rexidol Forte. Mas paspas banat sa bughat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Basta super nanay, naka-Rexidol Forte. Alagang yun nilabyan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, how are you? Nanuwa naman kay laglag. Hala, what happened? Nasunog ito akong laong sa lain-lain produktong akong gigamit. Maupo na ang nahitabo sa akong girlfriend before. Kabaw kag unsay nakaayo niya? Skinmate Shark Oil. Skinmate Shark Oil? The original facial whitening oil. It removes dead skin and blemishes, allowing new skin cells to dominate, making it smooth, whiter, radiant, and younger looking. Effective treatment po ni sa pimples, blackheads, and whiteheads. Sige, bye! Mubalik sa kong Skinmate Shark Oil, aron beauty! Skinmate Shark Oil, ganda mo te! Skinmate Shark Oil, ganda mo te! Kung lamian o parato ang inyong gipahita alang sa inyong importanteng okasyon o selebrasyon, adto na sa 7M Bullseye Food Shop Catering and Events. Kay daghang kapilian, mudawat sub sila sa mga short orders para sa pagplano sa inyong kasal, birthdays, debu o bunyag, kompleto na ang inyong katuyuan. Sila muhatag og full service isap event planner and service provider na eksperensyado modelar kay walay gamay o dako na selebrasyon kay tanan mapaiguan sa 7M. Anaa sa ilang catering haom sa inyong panasa, ang home preparation gikan sa entrance aisle, mga decors nga gi-coordinate sa inyong colored motif o tema, table o centerpiece nga nindot, invitation and giveaway sa nagtaiyang klase. Ano usab sa ila ang light cake and wine, uban ang dessert buffet, ang special effects and lights nga makagana sa pananaw, hotel accommodation nga free and bridal car, ug ana usab kanila sa 7M ang food shop catering and events, ang ma-experensyado eksperto o di kalidad nga mga photographer, videographer, makeup artist, ug ang ilang wedding gowns, wedding dress para sa interests uyon sa imong designs. Sila abre matag Lunes hangtod adlaw nga Domingo. Alang sa dugang kasayuran, pangitaan si Julius R. Marasigan, ang 7M Bullseye Food Shop Catering and Events, anaan ibutang sa Dalan Amat ning Dakbayan sa Surigao. Kayan Roofing Services, the original. Naimutang sa sentro, Barangay Rizal, near Ice Plant, Surigao City. Ang pinakaunang store sa color roofs dinis Dakbayan sa Surigao. Adunay classic-classic design sa color roofs na branded man o ma-ordinary nga swak sa inyong budget sama sa taller roof, rib type, corrugated, cladding and ceiling, steel deck, tanan klase sa bended o hardware accessories. May ma-experensyadong installer sab sila nga mutaod sa atop with warranty o silang actual estimate na walay bayad. Ang Kakayan Roofing Services na inimutang sa sentro,
Centro Barangay Rizal near Ice Plant Way, Tulipata. Aduna sila yung mga branches sa Cantilan, Surigao del Sur, Ogan Cohoy, Del Carmen, Siargao. Kung matawagan sila sa cellphone numbers 09088-117-054 o 0917-328-8510. Alang sa dugang kasayuran, kinigi pinag-iya o gimanage nila ni Anne o Suniel Kakaya. Kung printing press ang inyong gipangita, mga Surigao noon, ang kanhing baby press, karon Surigao Goldland Printing Press na. Ang Surigao Goldland Printing Press ang damuhatag og di kalidad nga serbisyo kaninyo sa barato og kulido nga mga produkto sama sa yearbook, school publications, souvenir program, brochures, flyers, calendars, receipts, labels, stickers, calling cards, letterheads, government and commercial forms. Sa Surigao Goldland Printing Press, kamo makasiguro tungod kay ang ilang trabahante hanas nga mubuhat ni ani. Ug usab makabarato ka kay kini kidumala sa kooperatiba. Alang sa dugang detalye, pakikitay ang ilang maabi-abihong manager nga si Hermogenes Bernades. Ug sila matawagan sa telephone number 826-8282. Kini na himutang sa Dalan Borgos, Barangay Washington, ning Dakbayan sa Surigao. Dali na adto na kita magpaprenta sa Surigao Goldland Printing Press. Our time now is 7:30 in the morning. Town Check is brought to you by Vino Colapo. Apil na sa Vino Colapo Lakas Panalo Promo. Si Board Member Elvera Arsina Igay, ang Chairman sa Committee on Local Government and Chairman usab sa Committee on Education, Science and Technology, naglantaw sa tanan mga Surigao noon pinaagi na sa pag-endorso sa mga indigent na mga estudyante isip scholar ng probinsya. Sanan ang pagpalambo sa edukasyon ng mga kabataan mao ang iyang tumong og tinguha. Para kan Board Member Elvera Arsina Igay, ang Marajaw na edukasyon bunga ng Marajaw na kaugmaon. Ang PGMC kanunay nga nagtamod sa mga kasuguan sa DENR kung Department of Environment and Natural Resources. Hinungdan nga nagpadayon ng ilang operasyon katungod o katungdanan sa PGMC na makiglambigit sa komunidad paghatag og maayong serbisyo sa LGU kung local government units. Sayod usab ang PGMC, dili nila pasagdan ng area nga natapos na nilang operasyonan din ila kining gitamnan sa unsamang mga kalamidad sila aksyon dayon pinaagi sa paghatag og mga ayuda sa tinguha nga dunay dayon makaon ang mga biktima makabalik pagpuyo sa ilang mga nagaguba nga mga panimalay. Mao kini ang PGMC. Daghang salamat. Infinite Radio. Music Mash. Freedom, freedom for music lovers. Surigao Ratsada Balita. Okay, once again, good morning. Balik sa Surigao Ratsada Balita. Adlaw karon nga Lunes, Mayo 15/2023. Adlaw karon nga non-special, non-working holiday po karon makaisuna, no? Republic Act 11100 nga declare nga every 15th of the month of May is a special non-working holiday as we celebrate Adlaw ng Surigao del Norte. Right. Good morning sa tanan nga namino doon sa may public market. Wala, wala ka rin si Marian Avila, no? Wala ka rin si Marian Avila. O good morning sa diha sa mga taga Mallory's Eatery. Good morning. Kina Lyndon, kina Janet, Lyndon, kina Emma, kina Janet, o kang Tom. Good morning, eh, mga taga Mallory's Eatery. Sa may Navarro o Navarro o Nueva Street, Surigao City. 33 minutos na nagkalapas sa alas 7. Oras atut ka na ito sa San Miguel Pale Pilsen. Lang headline din na kagsunan, matod pa Project Kapun Year 4. Gidala kini sa Jesse JCI Surigao Wincy o Jesse I Kagayahan Gold. Ilusat na. Kini nga balita hatod ka na ito sa MM Aluminum and Glass Supply. Alam sa inyong panginahanglan sa aluminum o glass supply. Mauy at tuwa karon ang MM Aluminum and Glass Supply. MM Aluminum and Glass Supply. Mugama og ma-install sa jealousy window, sliding window screen, Venetian blind, swing screen door, tint, steel window glass. We make showcase, hanging cabinet, candy case, aquarium, ug daghang pang butang nga gama sa bildo ug aluminum. Sa MM Aluminum and Glass Supply, dili ka magmahay kay sila mo install ug mo fabricate sa imong mga panginahanglan sa taas nga kalidad. Busa, mao yad tuwa ang MM Aluminum and Glass Supply. Gumala ni Mr. Bobong and Mary Lou Miranday. Sila na himutang sa Kilometer 1 National Highway ning siyudad. O tawag sa telephone number 826-2487. MM Aluminum and Glass Supply. Ang detalye sa mga balita ni karon si Sol Monteros.
Sol. Murang katuwa pa si Sol sa gawa sa mga isunan. Good morning usa sa mga taga diyan sa may City Public Market. Ha? Good morning kanyang tanan. Sa may Prime Market. Good morning, good morning. Happy birthday kay Gemma. Kalimutan ko sa iyong apelido. Happy, happy birthday. Okay, Sol, good, Sol. Project kapon po year 4 gidala sa GCI Surigao Wensi o Jesse Kagayhaan Gold sa pakigtambayayong kini sa Biaya Animal Care ang LGU ng Surigao City pinaagi na sa Surigao City Veterinary Office nanawagan kini sa mga tag-iya sa iro o iring diha sa mga gustong magpa-spread spied o magpa neuter sa ilang mga iro o iring o mag, sa atong term ani maghimuto o maglaygit no sa atong mga iring o iro. Dunay project ang GCI when si Jesus sa laing project nila nga project kapon karong Mayo 20 ngadto na sa 21 gikan kini alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa ana pagahimuon sa Surigao City Auditorium ug ang ubang mga serbisyo nga gitanyag nga libre mao kining mga musunod pagbakuna sa rabies, pagbakuna sa mangges, deworming consultation sa check-up care of kini sa Surigao Pet Doctors, Caraga Pet Doctors o Laugo Animal Hospital. O matud pa, atong unahon ang mga iro o iring sa mga tag-iya nga adunay Certificate of Indigency para sa libreng bakuna o deworming. Tagaan ang prioridad ang mga tag-iya ng iro sa nana MIA na jaoy Certificate of Indigency sa libreng bakuna. Matud pa na na Wednesday Jesus, matud pa nila among atimanon ang mga pasyente nga binuhi sa usa ka first come first serve nga basihan hangtod sa moabot kini og 500 ka mga binuhi alang sa tibuok nga kalihukan. Ang gate mo open kini mga alas 8 sa buntag og mudawat sila og mga pasyente hangtod alas 5 sa hapon. Para sa mga pangutana, palihog lang og mensahe sa duna sila'y page no, ang JCI Surigao Wensi official page og palihog na lang sad kung duna mo'y mga kaila, paki-share na lang ninyo ang kaning panawagan no para makalibre o sab ang uban sa mga bakuna pagkapon sa ilang mga binuhing hayop sama sa iro og iring og kabahin kini sa ilang gipakusgan nga mga aktibidad og usa na usab niini sa lain nga bahin ang ilang programa sa back to school program ng GCI Surigao Wensi. May pataas sa bandera sa edukasyon agig suporta sa GCI Philippines nationwide bags to school and got hurt nga mga programa. Kapin sa sitinta ka mga bag nga adunay school supplies o gihatag sa mga lumad nga tinunan sa Calderon Elementary School, Barangay Mat-I sa Sizzling sa hapon mga atong niaging bulan kininila nga mga programa o usa ka gamay nga programa ilang gihatag pag makapadasig o minsay sa project chair nila nga si Nova Marie Pedrosa og dili mo ubos sa GCI Philippines 2023 National President Kirby Javier Salazar siya usab formal nga nagtugyan sa usa ka sistema sa pagsala sa mga tubig aron suportahan ang kahimsog sa mga estudyante og sa katapusan ng ilang edukasyon usab aron na madungagan ang kahimsog ng mga kanhi ng mga estudyante. Ang kanhi president sa GCI Surigao Wensi nga karon 2023 Deputy National Skills Development Director na nga si Kesi Bisario mihimo sad kini siya og epektibo nga teknik sa paghugas sa kamot.
ug nang hinaot sila nga maayo unta ang mga panglawas sa mga bata ug mga yano nga mga paghatag usab nila ug tabang aron na kini matun-an. Kining mga bags and school projects usa ka lamang kini sa upat ka back-to-back projects nang gipahigayon sa Surigao area sa JCI Surigao when CJ says no. Ug ubang mga lokasyon niadto sab sila sa mga sa Malinaw Elementary School dito sa Surigao, Rojas Elementary School dito sa Silop ug sa Season Central Speed Center Elementary School dito sa Season. Tumatag-usan niini nga mga eskwelahan ang nakabenepisyo sa ubang pang mga chapter sa JCI Surigao. Para sa Ratsada Balita, kini ang inyong karatsadang sa Monteros Report. Okay, daghang salamat kay Sol Montero sa dunay 39 minutos na nakalapas sa alas 7. Ang Barangay Taft Surigao City, araw ng Barangay Taft 2023, dunay pagayon yung second open fishing competition karong Mayo 20, 2023. No? Kung kinsa katong irisado, adunay ang registration nag-start kinini atong Mayo 5 hangtod karon. Pwede pa sila magpa-register kung gusto ninyo mo appeal, no? Sa second open fishing competition sa Barangay Taft. Aging pagsaulog sa araw ng Barangay Taft 2023. Ang adunay registration fee ng 300 pesos o ganun na ay libreng t-shirt o snacks. At sabi, congratulate ang mga bagong mga criminologist, mga nakapasar sa criminology exam, mga bagong criminologist of SJTIT. Congratulations ng atuloy na ni Genevieve Joy Argilias. Congratulations. Usap ni Prince John Aurora, Alvi S. Gonzalez, Raya Fe L. Ilog, Ray John P. Piusang, si Peter John L. Tubaon, o si Kathleen May E. Vitansos. Congratulations, no? Atong mga bagong mga criminologists sa SJTIT. Ratsada Balitang Regional. Sa laing bahay ng usang minor de edad, ang naalang or naalaang usang ka-asset sa pulis ang gipusil sa suspect na drug pusher alas 11 gabi in itong adlong Sabado, Mayo 13 dito sa sityo Hayunan, Barangay Hampang, Lungsod sa Argao. Si Jay, dili niya tinuod ng ngalan, 17 anyos ulitaw, nagpuyutin sa nesgutang lugar samtang sa iyang bukton. Samtang ang suspect na sikop sa hot pursuit operation, mao si Elmer Kumaling Manova, 29 anyos ulitaw, kiniog na ilang drug personality sa mga lugar. Wapag igita ang lookout kasi Jonathan Kumaling, hingkot ang panunagon o nagpuyusap sa niskutang lugar. Matod pa ni Police Major Andy Michael Ruke, happy sa Argao Police Station nga nahinabi sa mga tigbalita ang suspect ikatahong nagpadayon sa ilang illegal ng kalihukan base sa ilang nakuhang impormasyon sa mga dapit. Ang biktima gingong kanhi manuyupay apan nagbag-o na. Nakitaan ang biktima sa mga suspect sa lugar sa ato nga Sabado sa gabi. Hinungdan nga ila kining giinitan sanglit nagtuo sila na ang biktima ang gigamit kini nga asset sa pulis aron sila madakpan. Ang suspect daling mikuha sa iyang armas. Ang kauban ni si Bata mao ay nagsilbing lookout. Apan dunay mga silingan nga nakakita sa pagpamusil og misimgit ang mga silingan nga Yao Elmer. Hinungdan nga nailhan og napusasan ang maong sospetsado. 42 minutos na nakalampas sa alas 7. Dugang mga balitang lokal, uban pang mga balita, pagkumunin pipila ka mga pahinundo. Mga Surigao nun, gusto ba ninyo o ligon nga atop sa inyong mga balay? Aniana sa Surigao ang bago o barato nga tindahan, ang Sulo Roofing Services. Aduna sila'y nagkalain-lain klase sa atop nga color roof. Aduna sab sila'y tile roof cladding, riptide, steel deck, spadrel. Musertyo sab sila sa pag-instalar sa inyong mga atop. Muhimo sila og steel trusses o mga higala. Sila mo deliver sa inyong order. Dili lang sa mainland, kundi hasta na usab sa kaislahan sa Surigao. Kunta ka lang ninyo ang maabi-abiyong tag-iya nga si Remeo Mioy Solo. Siya matawagan sa cellphone number 0946-406-6829. Ang Solo Roofing Services, anaamahimutang sa Kilometer 2, Barangay Luna, Ningdakbayan sa Surigao. Alang sa barato o ligon nga serbisyo, ato na ta sa Solo Roofing Services. So come and put the flame on.
pwede mo doog ng kwarta na hangtod 50 mil pangkabuhayan sa... Responsibly. Promo runs from March 1 to July 31, 2023. Purdue H, FDA, CFRR, permit number 0060, series of 2023. See posters and print ads for details. Kalibanga, langay sa banyo. Sa Dietabs, human ang kalibanga. Basta kalibanga. Sulit sa kapaspas ang Dietabs. 750 SRP lang. Two capsules work in as fast as 1 hour. Alagang yung nilabyan. Loperamide is a generic name of Dietabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang matawhay nga lugar nga mapahulayan pagpalabay sa kagabhion. VMO Torres Inn. Para sa maghigugmaay, pamilya, o sa mga local foreign tourists, haum ang VMO Torres Inn. Fully air-conditioned, halapad ang mga rooms, o may standby ginseng. Para sa single room, good for 2 person, 800 pesos. Family room, 1,600. Ang VMO Torres Inn nag offer some monthly accommodations, my free wifi and televisions. Ang VMO Tourist Inn nahimutang sa corner Gonzales Riverside Streets, Washington, Surigao City. Contact 0963 1971 638, 0948 5964 368. VMO Tourist Inn. Gusto kag hamugaway ug kanunay kondisyon ang imong lawas? Mayadto karon og pagpamasahe sa Mount Elbow Massage and Spa. Para pag-relax sa atong lawas, diha ka magpamasahe sa Mount Elbow sa Kalmetto 2 at bang mismo sa MGB. Panid-i, inigkaw man imong pamasahe, pwede preskoha og kondisyon kaayo ang imong paniid sa imong lawas. Tantang tanan mga panuhon. May ilang kwarto para sa magtiayon? Kung magpamasahe ka mo, pagtawag kini nga couple room. Sila nagtanyag sa whole body combination massage plus hot stone, combination massage with Ventosa, Shudas massage, Shatsu massage. Sa gusto mo sulay, sulayin ninyo kini ultiman in pangalan. Mount Alba Massage and Spa sa Michael Methodos ni Ciudad sa Surigao. Kinigipan ang iya ni Kuya Edwin Montalvo. Ang Mount Alba Massage and Spa, adunay massage clinic na nanimutan sa second floor sa Pier View Hotel Boulevard, Berdos ning Dakbayan sa Surigao. Tiyana, mag-iban ta! All season sale promo on ProSight Optical, your professional eye care provider. Avail the discount day promo every Monday and Wednesday. 15% to 20% less on complete eyeglasses except on process frame. And to all students, avail the special offer. Anti-radiation lens na, free frame pa at a very affordable price. And for ages 40 years old and above, avail the package complete eyeglasses. Latest frames except process lens. Shop now at ProSight Optical, your professional eye care provider. Freelance na, frame lang ang bayaran for code G Plus and above, except process lens. At ProSight Optical, modernized ang eye checkup. ProSight Optical, your professional eye care provider. Ang maalagaro na, ug mabiyabiyon pa nga optical. To God be all the glory. ProSight Optical is located at former Ambassador Theater, beside Western Union, RD Pawn Shop, and Manginasal, San Nicolas Street, Surigao City. With cell phone number 0932-395-6205. Ang Taganito Mining Corporation, usa ka establisimento nga nadminas sa gitumbok lamang nga lugar. Sila nagsunod sa patakaran ug pamaaging nahiuyon sa mando sa pagprotektar sa atong kabukiran. Dili mopasagad sa mga area nga nahuman na nilang gioperasyonan, diin ila dayon kinitamnan ug nagkalain-laing variety sa kahoy. Sa nagpadayon nila nga operasyon, kini adunay pagduman sa kasuguan sa Department of Environment and Natural Resources. Katungdanan sa Taganito Mining Corporation ang paghatag ug maayong serbisyo sa LGU kun local government unit. Sa mga kalamidad, sila abtik mutabang sa pagpanghatag og mga bisan unsang ayuda alang sa mga biktima. Ang Taganito Mining Corporation, maasahan kahit kailan. Nangita ba kamog safe og secure nga lugar nga pwede binlan sa inyong sakyanan? Ayaw ka balaka og adto adayon ang Surigao parking lot. Ang Surigao parking lot na himutang sa Dalang Borromeo, duol sa Port of Surigao, City Boulevard o Surigao del Norte Police Provincial Office. Makasiguro ka nga safe ang imo sakyanan kay guardiado, gihayagan sa dagang solar lights o monitored sa CCTV cameras.
maayo o plastado nga parkinganan, ilabi na sa motorista nga mobisita sa isla Nansiyargaw o Dinagat nga buot magbilin sa ilang sakyanan diri sa siyudad ng Surigao. Para sa mga reservations, tawag or text lamang sa mga numerong 0912-195-5461 o 0947-225-3764. Surigao Parking Lot, safe, secured, abre 24 oras. SG Frozen and Meat Shop, sila na maligya sa masunod ng mga produkto. Fresh meat, sama sa baboy, manok o maka, tuna products o mga frozen foods. Muhatag ang sub-silag wholesale sa karning baboy, maka, manok o tanang mga frozen products. Ang nakanindot nini, kang ilang karne gikan mismo sa slaughterhouse. Ang SG Frozen and Meat Shop na nimutang sa Narciso Corner Paradise Street, Barangay Tat, Surigao City, sa may iClear Building, o hanapas si Benji Ganto sa numero 0912-701-9533. SG Frozen and Meat Shop. Monterey Meat Shop, na maligya o mga karne nga humo kaayo. Diretso luto na, kay templado na, lami para bagid kaayo. Ang Monterey Meat Shop, anaanahimutan sa Kanto Kaimo o Borja ng siyudad sa Surigao. O may ilang sangang tindahan sa Gaisano Capital. Kinigidumala ni Mr. Michael Ensomo. Ang main nga tindahan sa Monterey Meat Shop, anaanahimutan sa dalan sa Nicolas Canto Vasquez ng siyudad sa Surigao. Dihain niyo mapalit ang kompletong hiniwa nga karne, panakot o uban pa. Monterey Meat Shop, maisukia kay matauhay nga tindahan. Bugnaw samtang kamo na mali. Preskong karne, presyo barato. Monterey Meat Shop. Si Board Member Kent Luepco, ang Chairman sa Committee on Economic Affairs, Trade, Commerce and Industry, maghimuog angay ng mga aksyon nga lehislatibo nga may kalabutan sa negosyo o mga pamaagi nga mahimong maglakip apan dili limitado. Muhimuog lakang sa pagtukod o operasyon sa tanang klase sa pamatigayon o industriya nga makaapikto sa komersyo o muhimo usab o insentibo aron mapalambo ang pamatigayon. Siya naglantaw sa kaayuhan o kalambuan sa tanang katawhan sa provincial siya ng Surigao del Norte. Kini nga impormasyon, hatod ka nato ni Board Member Kent Lim Luepco, ang Chairman sa Committee on Economic Affairs, Trade, Commerce and Industry. DXSJ-FM, Surigao's first 93.3. DXSJ. Infinite Radio. Infinite Radio. Surigao, that's Santa Maria. Atong oras sa dunay 52 minutos na nakalapas sa alas 7 sa kabuntagon. Balik sa Surigao Ratsada Balita. Laing balitong lokal nga hitod ka nato ni Sol Montero sa iyang headline. Nga matod pa na sa amin. Naghang mga kong sa kontak. Kalay lang ta ha. Ha? O ang atong balitang lokal hitod ka nato ni Kagawa Joshua Heli. City Councilor Honorable Joshua Silvosa Heli, isip chairman sa Committee on Health and Sanitation o Committee on Education, Culture and Heritage. Iyang gipalakdan ang mga programa kabahin na sa maing panglawas o sanitasyon ng syudad. O dugang paniani ang kabahin usab sa edukasyon, kabilin o kultura. Si Kagawa Joshua Silvosa Heli, aduna na yung mga nakahilirang mga programa alang sa katawhan, ingon man ang pagtagad o aksyon ilabi na sa habig ng maayong panglawas, sanitasyon, edukasyon, ingon man ang pagpreserba sa kabilin o kultura. Magpabiling nakapokus si Kagawa Joshua Heli o nagmaligon sa mga prioridad sa komitiba nga iyang gihuptan alang sa malambuon na komunidad. Matod pa sa headline sa Monteros, Unit Performance Governance Reporting sa Surigao del Norte Police Provincial Office, nagipahigayon ang detalye niya si Sol Monteros. Sol, go ahead, Sol. Ang audit team leader ng institutionalized... Nahiyungit na ko doon. Ang audit team leader sa institutionalized...
Institutionalization. Okay. Institutionalization Evaluation Process o IEP ng Surigao del Norte Police Provincial Office. Pinanguluhan kini ni Police Colonel Ercy Nanit P. Madriaga ni pahigayon og impact validation para sa institutionalization stage sa Unit Performance Governance Reporting sa Surigao del Norte Police Provincial Office nga gipahigayon sa ilang conference hall atong ni Aging Adlaw. Ang performance governance system nagkinahanglan sa mga buhatan sa og unit sa PNP nga moagi sa hingpit nga komprehensibo nga proseso sa evaluation aron ma-certify isip institutionalized ang institutionalization mao ang katapusang yugto sa PGS sa dili pa magsugod mutuman og magpakita sa kahanas. Si Provincial Top Cop Police Colonel Laudemir M. Laude may presentar sa Performance Governance Reporting Overview Unit Accomplishments og best practices nga nakatampo sa paglambo og kalampusan sa Philippine National Police uban sa suporta sa strategic partners. Pagkahuman, ang Impact Audit Team nagpahigayon sa dayon og focused group discussion sa advisory group members, TWG members, unit commander, key personnels og uban pang stakeholders. Kini nga programa sa sertifikasyon usa ka dakong lakang padulong sa pagkabot sa kahusayan sa pag-report og sa pagdumala sa pagsundayag sa og makatabang sa komunidad sa kadugayan, matud pa ni PD Laude. Gawa sa provincial headquarters ang Surigao City Police Station kabahin usab sa impact validation phase, walay lain kundili ang director Center for Police Strategy Management Police Brigadier General Victor V. Arevalo of og Police Brigadier General Noel Barasiros, impact validator, nagtanaw sa breakthrough nga resulta sa pipila ka impact projects og best practices sa Surigao City Police Station. Samtang ang mga sakop sa City Advisory Group aktibong usab kining misalmot sa focus group discussion uban sa grupo nga mitubag og miuyon sa positibong resulta sa pakiglambigit sa Surigao City Police Station ngadto sa komunidad. Para sa Ratsada Balita, kining inyong karatsadang sa Monteros reporting. Okay, daghang salamat kay Sol Montero sa mga balita. Ang atong katapusang balita, usa ka balitang regional nga matud pa pagpatay sa usa ka babay, usa ka ni ka talinghaga. Kini nga balita hatod kanato ni board member Jeff Larong. Ang atong panahon karon sa Pilipinas apitado sa problema sa tibuok kalibutan mahitungod sa global warming. Usa ni ini nga rason ang dili maayong pag-manage sa atong mga basura, ilabi na sa mga naggatag nga mga plastic. Himuon natong responsable ang matag usa kanato sa paghipos sa atong mga basura, ilabi na ang paggamit sa mga plastic. Batunan nato ang kalimpyo sa atong palibot. Maghiusa kita aron mamintinar nato ang kalinaw ug proteksyonan nato ang atong natural nga kinaiyahan aron matagamtaman nato ang kahapsay sa tibuok probinsya ng Surigao. Kini nga pahinumdom hatod kanato ni board member Juan Fernando Jeff Larong, Chairman Committee on Environmental Protection and Natural Resources and Chairman Committee on Good Government, Public Ethics and Accountabilities. Ratsada Balitang Regional. O garon sa detalye sa mga balitang regional, matod pa blanco ang kapulisan sa mga police station sa Davao sa matumbok ang motibo sa suspect sa pagpusil patay sa babae nitong adlaw nga Sabado, Mayo 3, 2023, alas 2 sa hapon. Sa pagpamusil nahitabo dito sa Diversion Road, Corner Bypass Road sa Barangay Maa, Davao City. Sa unang taho, gigabutyag ang nadugangan na lang ang upat ka mga buto sa pusil or nadungga na lang ang upat ka buto sa pusil sa dapit o gato-to napalgan ang usa ka sports utility vehicle nga sakyan or nga sakyanan nga natusok-tusok sa mga bala. Ang babae ang driver niini nga nahangba sa panong sa lingkuranan sa front seat o nagkadugo sa nahiaguman niini nga sa iyang samad sa kalawasan. Pipila ka oras ang biktima na ilhang si Annabel Cosido Elesagua
51 anyos nga taga Espino Subdivision, Dumoy, Turila, Davao City. Subay na sa report, nasairan nga ang samtang ang biktima nagmaniho kini sa SUV. Kalit lang kini gipusil sa tulog ka mga wailing mga mamumuno nga nakasakay kini sa XR Honda motorcycle nga kolor itom. Human sa pagpumusil, daling mikagyo ang mga mamumuno padong sa wala matino nga direksyon. Ang mga police station pinaagi na sa happy niini nga si police station Maria Teresa Plaza Gaspan padayon nga mihimo og investigasyon, makuting investigasyon nga matumbok ang mga suspitsado o responsable aron usab masikop og hatagan og justisya ang maong biktima. Sekwenta 9 minuto sa nagkalapas sa alas 7. O mga kato ang naglangkob sa ato mga balita sa alas sa Surigao Ratsada Balita. Sa ngalan sa akong kauban sa first edition, si Lito Gebertas, kauban si Sol Monteros, o kusam kauban nato sa technical division, si Jervek Abuseho. Sa ngalan sa akong station manager sa 93.3 Infinite FM, Mr. Yol M. Salabaw. Sa ngalan sa atong CEO sa SJTIT Broadcasting Network, Mr. George M. Salabaw. Ako si Adok Kulizaka Iwingon, hangtod ugmang adlaw, kini ang Surigao Ratsada Balita. Inyong nabati ang Ratsada Balita sa DXSJFM. Hangtod ugmang adlaw sa mga balita ug impormasyon. Salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw, Surigao. Our time now is 8 o'clock. Our time.